Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 18, bersikulo 12 ngadto sa 14. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kun kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga nanibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-an niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karneroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.